Hello mga kabady! Aniya na sab ako ang inyong igsi kabady aron mag-Bible study. Atong ipayluna ang atong kaugalingon, ang atong kasing-kasing, ug ang atong igdulungog sa pagpaminaw sa atong Bible study karong adlaw mga kabady. Kung ugaling aduna ka may mga pangutana, i-type ang imong pangutana kay kita andam nga mutagana og mutubag sa inyong mga pangutana mga kabady. Busa dili kita maglangan ang tema, ang topic nga atong tun-an karong adlaw mga kabady sa atong Bible study. Atong basahon ang Biblia sa Juan 3:3 mga kabady. Kung ikaw ugaling aduna may Bible, sunda pagbasa mga kabady. Si Jesus mitubag kaniya sa pagatinuod, magaingon ako kanimo. Gawas kun ang tao magpakatao pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Si Nicodemo miingon kaniya, unsaon sa tao ang pagpakatao kung siya tigulang na? Makasulod ba siya pag-usab sa tiyan sa iyang inahan ug magpakatao? Mitubag si Jesus sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo. Gawas kun ang tao magpakatao sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Ang gianak sa unod man. Ang gianak sa espiritu man. Dili ka mahibulong nga ako nagsulti kanimo. Kinahanglan magpakatao ka pag-usab. Naa sa Bible mga kabady ang pagpakatao pag-usab. Kaya kung di ka magpakatao pag-usab, ingon si Ginoong Hesukristo, dili ka makakita o dili ka jud makasulod sa gingharian sa Dios mga kabady. Mao kini ang atong pagtulun-an karon mga kabady. Una kita maghisgot unsa ang pagpakatao pag-usab o born again. Ato usang paghisgutan unsa ang mga sayop nga mga panghuna-huna may tungod niini. Una sa tanan, ang born again dili sikta sa relihiyon nga pwede ka mobalhin para mahimong usa ka parte niini mga kabady. Ang born again dili pagbag-o sa kaugalingon pinaagi sa tawhanong paningkamot. Pipila ka nato kung makakita og tawo nga nagbag-o, maghuna-huna dayon nga siya na born again. Pero kini nga panghuna-huna sayop. Ang uban usab nagatuo nga kita na born again sa dihang nabautismuhan kita sa tubig pinaagi sa pisik-pisik para sa mga bata o pinaagi sa pag-unlod para sa mga dagko. Ilang gitanaw ang pagka-born again nga usa ka gawas nga kasinatian pinaagi sa bautismo sa tubig. Kini nga pagtuo dili sibo sa Biblia. Ato lang gigamit ang pulong born again sa itaas kay mao man kini ang ilado kaayo nga pulong, pero ang binisaya niini mao ang pagpakatao pag-usab nga maunay atong gamiton sa unahan mga kabady. Para nga masabtan nato atong butangan og pangutana. Unang pangutana. Unsa ang pagpakatao pag-usab? Usbon ako, number 1 nga pangutana. Unsa ang pagpakatao pag-usab? Naabagid ni siya sa Biblia.
Naa bag-o lang atong gibasa ang Juan 3:3 nga kutob ngadto sa city. Ug atong basahon usab ang Juan 1:13 nagaingon mga kabady. Wala sila mahimong mga anak sa Dios pinaagi nga tawhanon. Wala sila mga tao nga mga anak sa tawhanong amahan. Kay ang Dios mismo mao ang ilang amahan. Juan 1:13 mga kabady. Nga wala sila mataw pinaagi sa tawhanong amahan. Mga kabady, pinaagi sa pakighilawas sa tawhanong amahan. Kundili, nangatao sila pinaagi sa Dios, mga kabady. Ang pagpakatao pag-usab, usa ka kasinatian. Diin ang usa ka tawo na tawo ngadto sa pamilya sa Dios. Kini nga pagpakatao espirituhano ni siya mga kabady. Nga minugna sa espiritu sa Dios. Ang espiritu sa Dios maoy naghimo ni ini, maoy nagmugna ni ini. Nag-ingon ang Ginoo, ang gianak sa espiritu. Espiritu usab. Sa ato pa ang espiritu sa Dios maoy nagmugna, maoy naghimo nga maborn again ta. Sumala pa sa Juan 3:6. Ang pagpakatao pag-usab, dili din siya sekta sa relihiyon. Dili pagbag-os o galingong tawhanong mga pamaagi o pagbautismo sa tubig, kundili espirituhanon nga pagpakatao ngadto sa gingharian sa Dios mga kabady. Ikaduhang pangutana, number 2. Nganong kinahanglan man kita mataw pag-usab? Usbon ako ang ikaduhang pangutana mga kabady. Nganong kinahanglan man kita mataw pag-usab o mataw kita sa pamilya sa Dios? Dili ba di ay mga anak sa Dios ang tanang tao sa kalibutan? Dili mga kabady. Muna kinahanglan ka mataw kapag usab kay dili tanang tao mga anak sa Dios mga kabady. Dunay duha ka klase nga mga tao dinhi sa kalibutan. Duha ni ka klase nga mga tao nga ania sa kalibutan mga kabady. Tanang tao binuhat sa Dios. Pero dili tanang tao mga anak sa Dios. Atong makita sa itaas nga bersikulo nga adunay mga tao nga anak sa Dios ug adunay mga tao nga mga anak sa yawa. Si Jesus mitawag sa mga relihiyosong mga makasasala ug mga anak sa yawa ang amahan sa tanang bakakon. Diha sa Juan 8:44. Duha ka klase ang mga tao sa tibuok kalibutan mga kabady. Mga anak sa Dios ug mga anak sa yawa mga kabady. Ato mabasa diya sa Juan 8:44 unsay giingon, kamo anak sa inyong amahan nga mao ang yawa mga kabady. Mga taong relihiyoso, mga taong mga makasasala, iyang ginganlan ni Ginoong Hesukristo nga anak sa yawa mga kabady. Sa ato pa, dunay duha ka klase nga mga tao sa kalibutan, mga anak sa Dios ug mga anak sa yawa mga kabady. Pero tanang tao binuhat na siya sa Dios mga kabady. Ug aduna usay duha ka klase nga pagpakatao. Dunay duha ka klase nga pagpakatao mga kabady. Subon ko, adunay duha ka klase nga pagpakatao. Ang Biblia naghisgot og duha ka pagpakatao. Ang gianak sa tao, tao usab. Ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Juan 3:6 sa ato pa. Kung dunay duha ka klase nga tao dis kalibutan, anak sa Dios ug anak sa yawa, doon na po'y duha ka klase nga pagpakatao mga kabady.
kanang gianak sa tao, tao usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab, atong nabasa diya sa Juan 3:6. Ang tawhanon nga pagpakatao ug ang espirituhanon nga pagpakatao, ang tawhanon nga pagpakatao sa tubig. Mao na siya ang tawhanon nga pagpakatao, mao ang pagpakatao sa tubig, mga kabady. Mao kana siya ang giingon ni Ginoo, ipasabot ni Ginoong Hesus nga mataw ka sa tubig, mga kabady. Ug ang espirituhanon nga pagpakatao diha sa espiritu, sumala pa sa Juan 3:5, mga kabady. Ang unang pagpakatao sa dihang natao kita sa taguangkan sa atong inahan. Mao kana ang unang pagkatao. Ang unang pagkatao sa dihang gipakatao kita sa taguangkan sa atong inahan, mga kabady. Niini nga pagpakatao adunay panubigon. Niini nga pagkatao, mga kabady, adunay panubigon. Gitawag kana siya sa English og bag of water, mga kabady. Sa diha nga natawo kita, sa dihang nahimugso kita sa taguangkan o sa atong unang ginikanan, ang muuna gyud mo gawas mao ang tubig, mga kabady. Niining unang pagkatao, natawo kita uban sa panulundon nga sala, mga kabady. Sa una natong pagkatao, natawo kita uban sa panulundon nga sala, atong mabasa diha sa Salmo 51:5, mga kabady. Nagaingon ang Salmo 51:5, ingon siya, aniya karon ako natawo sa kasalanan, ug sa sala gipanamkon ako sa akong inahan. Ingon si salmista din. Ingon si salmista, aniya karon ako natawo sa kasalanan, ug ako gipanamkon sa sala sa akong ginikanan, mga kabady. Niining unang pagkatao, natawo kita uban sa panulundon sa sala. Sumala pa sa Salmo. Ato kining napanunod kang Adan, diin ang iyang sala ug pagkamakasasala napasa sa tanang kaliwatan, mga kabady. Sumala pa sa Roma 5:12, mga kabady. Ingon ang Roma 5:12 nga misulod ang sala pinaagi sa usa ka tawo, ug tungod sa sala mikaylap ang kamatayon. Ug tungod sa sala, mga kabady, ang tanang tawo nahimong makasasala, mga kabady. Nganuman kay ang tawo nakaambit sa sala sa una natong mga ginikanan, mga kabady. Mo na miingon si Ginoong Kristo nga tanan nakasala ug nakabsan si maya sa Dios. Tanan nakasala ug naputol ang atong relasyon ngadto sa Ginoo, mga kabady. Tungod sa sala. Apan sa dili pa kita magpadayon, muinom sa tagkape, mga kabady. Ang sala, mga kabady, ug kamatayon napasa ngadto sa tanang tawo. Mao kini ang kahimtang sa mga tawo sa kalibutan. Wala nagpasabot nga ang mga bata kung mamatay moadto sa impierno tungod kay wala pa sila'y buot o wala pa sila sa edad. Diin manubag sila sa ilang binuhatan, mga kabady. Busa ang gingharian sa Dios alang kanila
sumala pa sa Mateo 19:14. Pero ang kamatuoran, tanang tao makasasala ug tungod niini naputol ang atong relasyon mga kabali. Ug tungod sa sala, patay kita sa pananaw sa Dios. Patay ang atong espiritu, patay ang ilang espiritu, ug tungod sa sala mga kabali, sila, kita, iya sayawa, ug tungod sa sala, ang tao mupadulong sa impierno mga kabali, tungod sa sala. Di ka makaingon sa imong kaugalingon nga wa ka makasasala, wa ka makasala. Ang pulong sa Dios nagaingon nga ang tanang tao nakasala ug tungod niini nakabsan, naputol ang atong relasyon sa Dios mga kabali. Ug tungod niini patay kita sa pananaw sa Ginoo. Atong napanunod ang sala, ang pagkamakasasala ni Adan mga kabali. Ug tungod sa sala mikuyanap ang kamatayon ngadto sa tanang tao mga kabali. Mao kini ang pinakarason. Mao kini ang pinakarason nganong miingon si Jesus nga kinahanglan mataw kita pag-usab. Katulo kini gibalik-balik ni Jesus sa iyang pagkighinabi ni Nicodemo. Busa importante gay kini kaayo. Atong mabasa diya sa 1:33 ngadto sa city. Nataw ka nga patay sa espiritu, kinahanglan mataw ka pag-usab aron mabuhi sa espirituhanon nga bahin mga kabali. Tungod sa sala, iya ka sa yawa. Mao nga kinahanglan ka mataw pag-usab aron mahiusa sa amahan sa langit ug mahimo nga iyang anak mga kabali. Nataw ka nga makasasala, kinahanglan mataw ka pag-usab aron mahimong matarong mga kabali. Tungod sa sala, ang imong padulngan kalaglagan. Tungod sa sala, ang imong padulngan sa diang mamatay ka, impierno mga kabali. Mao nga kinahanglan ka mataw pag-usab aron makabaton og kasiguruhan sa gingharian sa Dios mga kabali. Apan sa dili pa kita moadto sa ikatulong pangutana, moinom sa tagkape. Number 3, ikatulong pangutana mga kabali, unsaon nato mataw kita pag-usab? Ikatulong pangutana, unsaon nato para mataw kita pag-usab? Nagaingon ang Juan 1:12 o 13 mga kabadi atong basahon. Hinuon may midawat og mituo kaniya. Busa sila gihatagan niya og katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong anak sa Dios sa paagi nga tawhanong amahan. Kay ang Dios mismo mao ang ilang amahan mga kabali. Sa ato pa, ang mituo og midawat gihatagan og katungod sa Dios nga mahimong anak sa Dios mga kabali. Mutuo ka ug mudawat, mahimo kang anak sa Dios mga kabali. Gikan nga gipanganak ka sa imong tawhanong ginikanan, apan sa diha nga mituo ug midawat ka ni Ginoong Jesucristo, gianak ka pag-usab, pinaagi sa Espiritu sa Dios, pinaagi sa imong pagdawat, pagtuo ni Ginoong Jesucristo, nahimo kang anak sa Dios mga kabali. Nga atong makita dinhi, mataw ka pag-usab kung imong ibutang ang imong pagsalig ngadto kang Hesus para sa kapasayloan sa imong mga sala ug sa
kumpleto nga paghiusa ngadto sa Dios nga Amahan. Kung ang usa ka tawo mutugyan siyang kinabuhi ngadto kang Hesus, mataw siya pag-usab ngadto sa pamilya sa Dios. Nag-ingon ang Biblia, pinaagi sa pagtuo kamong tanan nahimong anak sa Dios, pakigihiusa ninyo kang Kristo Hesus. Pinaagi sa atong pagtuo kang Hesus, nahimo kitang mga anak sa Dios, o ang Dios na mao ang atong Amahan, mga kabady. Dili lamang nga igo ra kang mutuo, mga kabady. Kinahanglan nga adunay buhat, ug ang buhat sa pagtuo, mga kabady, mao ang pagdawat ni Ginoong Kristo nga imong Ginoo ug personal nimong manluluwas sa imong kinabuhi, mga kabady. Na simple ra yung kayo, no? Ikaupat nga pangutana, mga kabady, apan sa dili pa muinom sa tagkape. Ikaupat nga pangutana, mga kabady, unsa may musunod human kita mataw pag-usab? Usbo na kong pangutana. Unsa may musunod human kita mataw pag-usab diha sa pamilya sa Dios? Ang musunod, mga kabady, si Apostol Pablo mitawag sa mga Kristohanon sa Korinto nga mga bata pa dinha ni Kristo. Atong mabasa diha sa 1 Korinto 3:1. Sa dihang nataw kita ni ining kalibutana, nataw kita mga bata ug dili mga hamtong na. Usbon ko, mga kabady, sa diha nga nataw kita ni ining kalibutana, nataw kita nga mga bata ug wa ta mo ditso pagkadako. Miagi jud ta sa pagkabata, mga kabady. Mao gihapon sa espirituhanon nga bahin. Sa dihang nataw kita ngadto sa pamilya sa Dios, nataw kita nga mga bata pa sa Ginoo. Ug dili mga dagko na o dili mga hamtong na. Busa human kita mataw ngadto sa pamilya sa Dios, kinahanglan motubo kita ug muhamtong diha ni Kristo, mga kaubadi. Ato pa, nataw di sa espirituhanon, nataw ka nga bata, apan kinahanglan nga motubo ka o mahamtong ka diha ni Ginoong Hesukristo, mga kabadi. Ang tanan mo agi man gina siya og pagkabata, bisan pa nataw ka sa kalibutan, taguan ka sa mga ginikanan, muagi man jud kag pagkabata. Mausab na kung nataw ka diya sa Espiritu, nataw ka diya sa Dios, nahimo kang nabulagin ka, muagi po kang pagabata. Mao ni gitawag og bata pa sa Ginoo, mga kabady. Nga ang kausaban kinahanglan mosunod human kita maluwas, mga kabady. Ang kausaban musunod human kita maluwas. Busaan nilang takutob sa atong Bible study. O salamat nga nasabtan ang tanan. Kung ugaling, aduna ka may mga pangutana, i-type ang imong pangutana sa atong Bible study kay andam kita nga mutagad ug mutubag sa inyong mga pangutana. Apan sa dili pa kita mutapos, mga kabady, akong shout out ang tanang kong mga suod nga higala. Shout out to Jordan Mangas, Jaime Banati, nga nagapadayon diha sa Bulaton sa Dios. Og shout out usab sa tanang kong mga kaigsuonan diha sa Sitio Bantayan, Cordoba, Cebu, sa GC KG Church o Jesus Christ King of Glory Church. Shout out kaninyong tanan, mga kabady. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong Bible study. O shout out usab sa pinangga o gimahal natong Pastor Lilian Guanson o Bans Tibok ng Panimalay. O shout out usab ni Joseph Francisco, Pastor Joseph Francisco o ni Pastor Sara Francisco. Shout out kaninyong tanan, mga kabady. Ug ang amahan nga Dios nga mao'y nagabuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanan nga anaa kanila mismo ni akong kinabuhi, mga kabady. Ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo, kauban ug diniugan sa Espiritu Santo, magapanalangin kanatong tanan, mga kabady. God bless, mga kabady.